malungtaron nga mga solusyon sa kagamhanan sa lalawigan sa Subo ang suliran sa naghinubra nga supply sa mga repolyo sa lungsod sa Dalaget. Gipasabot ni Gobernador Gwen Garcia nga dili lang kutob sa short-term solution sama sa pagpalit sa mga repolyo ang ilang buhaton tungod kay pangitaan niya kini og klaro nga mga pamaagi aron dili na maghinubra ang supply niini. The Cebu provincial government has intervened in order to find a solution for that. That is a short-term, short-term solution na. Mura nag-hand-to-mouth nga solution, gidali-dali ni nato, kay nakalitan ta ani. But eventually, we will have to plan. Together with the Department of Agriculture, calling on RD Salvador Diputado, together with our provincial agriculturists, and the municipality of Dalaget, we will have to plan how to address this so that when harvest time comes, dili kay nanubra ang supply. Niadtong Hulyo 31, gibayra na sa Kapitolyo ang 35,000 ka kilo sa mga repolyo nga gipalit niini gikan sa Dalaget. Mismo ang gobernador ang nitunol sa cheque nga nagkantidad og kapin 249,000 pesos ngadto kang Dalaget Mayor Jeffrey Belcenia ato sa pag-abli og balik sa kadasig sa turismo didto sa lungsod sa Oslo. Matod sa mayor, 300 ka mga mag-uuma ang magbahinay sa nahisgutang kantidad isip bayad sa ilang abot. Ang Kapitolyo nitabang sa mga mag-uuma human naghinubra na ang supply sa repolyo gikan sa Dalaget og siling ang mga lungsod. Sigon ni Belcenia na po hangtod sa 15 ka tonelada sa mga repolyo ang masubra matag adlaw tungod sa kadaghan sa supply. Dilipay kay mga farmers kay nanay mo kuha silang excess ng mga tanon. So lang harvest pug tama ng mga farmers kay nguban nila naman pasagdahan sa ilang mga farm kay ug ilang harbison alkansi man. Si Belcenia mapasalamaton kaayo sa gobernador sa tabang nga gitunol niini ngadto sa mga mag-uuma. Gidugang niya nga naghimo usab sila og inisyatiba sa munisipyo diin ilang gibayluan og bugas ang mga repolyo. Dugang 8 ka tonelada sa mga repolyo nga gikan sa Dalaget ang gipalit usab sa Kapitolyo nga gihatod sa Cebu South Bus Terminal diin himutang ang Bagsakan Center sa probinsya. Gipasabot ni Garcia nga maong naghinubra ang supply sa repolyo tungod kay nagdungan og tanom ang mga mag-uuma kay nag-apas sa ting-uwan hinungdan nga nagdungan usab sila og ani. But na-worsened karon kay mas nanaog ang demand. Why? As I said, restaurants are what? Half their capacity or have closed down. Labi na diri sa Cebu City. Hotels. Why mga guests? So, why lutuan og repolyo? Unang gipalit sa Kapitolyo ang 35,000 ka kilo sa mga repolyo nga gihatod sa CSBT niadtong Hulyo 24 ug 25 ug giapod-apod ngadto sa laing-laing mga presuhan, tambalanan, isolation centers, kapulisan, militar, Archdiocese of Cebu ug religious congregations. Sumala ni Garcia, daghan ang makabenepisyo sa giapod-apod nga mga repolyo sa maong mga institusyon, labi na makapalig-on kini sa immune system sa tao, taliwa niining hulga karon sa COVID-19. Apil sa gihatagan ni Garcia ang mga empleyado sa Kapitolyo. Ang Department of Agriculture sa Central Visayas nipalit usab sa mga repolyo o gipanghatag ngadto sa mga empleyado niini. Sigon ni Provincial Agriculturist Roldan Sarahena nga ang mga repolyo dili lang gikan sa lungsod sa Dalaget kundi gikan sa silingang mga lungsod usab sama sa Alegria, Argao, Alcoy ug Bulhoon nga gitumod sa Dalaget Agri-Pinoy Trading Center hinungdan naghinubra ang supply. Tungod kay nag-oversupply, tag 8 pesos na lang ang presyo sa matag kilo sa repolyo. Luoy kayong farmers. Pero mao gyud may tabo. Munaog ang presyo. Worst, mga lata unta to, ugwa pa to nato pamalita tanan. So province ron ang ni-intra. Pero dili ta ko tobraan ng kuan mga short-term solutions or band-aid solutions. Alang sa balita sa Subo, kini si Sheila Gravines.